DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, mayong adlaw ka natong tanan mga kasama. Welcome sa tuang DXDC Listener of the Day. Natakaroon din mga kasama sa Matina Playa ni katong siyudad sa Davao. Kaya tuang gituloy ang kining lugar, no? Kay para ato ang masuta kung kinsa ning ato ang mga tigpaminawan diri. O syempre mga kasama, ato ang nasakpan mga kasama ang usa sa mga balay nga naglanog-lanog sa pagpaminaw sa DXDC RMN Davao pinagi sa iyang radyo. May adlaw ni mo tay. Adlaw po. May adlaw. Tay, unsa ni particular ning inyong lugar dire? Si Saito, Site 2. Del Carmen, Apuntina, Playa. Ayan. Unsay pangalan nimo? Si Geljo Barrera po. Si Geljo Barrera. Tatay Geljo? Opo. Geljo Barrera. Ikaw ra usa nagpuyo sa inyong balay o nakikauban? Ako Raisa. Ikaw ra isa? Unsa may lingaw nimo? Minaw sa drama. Aha. Unsa pa? Well, say magtagay-tagay. Magtagay. So sa pagtagay-tagay di mawa ang pagpaminaw sa DXDC. Dati dyan mawala kaya permintan yung minaw mga drama, mga nindot Oh. mga drama. Ay. Mga sikumano. Grabe. Grabe na. Tigpaminawan gud ay ka tay Geldijo. Og tungod ni ana ikaw ang atuang listener of the day. Ayan, og tungod kay ikaw atuang listener of the day. Unsa mo imong radyo nimo? Gubao na o Ano ba ito naman ganito? kalubato na? Ay kabalakat tay. Kay pinatay na lang nga regalo radyo nawata tong brand new nga radyo. Ayan. Salamat. Pander bit para mo under ba? Bismillah. Dingo gini ay kasamang doon. Ato ang litso na no. Ang ginapaabot sa tanan daw kung ang tay. Salamat. Ayan. Gusto pa kagkuha na gusto ka pagtulak. Gusto pa. Nahatay soft drink tayo, nawata. Daghang salamat. Ayan. Syempre. DXDC. Ayan, syempre tay, para din mo malimtan ang DXDC sa intero ni mong kinabuhi, nawata ang atuang DXDC souvenir shirt. Ayan, gisuot na gini tatay, wak kagwatas tatay, gisuot na gini. Tay, Geldijo, inanamang sa imo ato ang mga pa-premium sa ito ang ikasuot sa DXDC. Maraming salamat sa DXDC. Tay, imbitahan po mo mga silingan nga maminaw sa DXDC. Pamino mo mga silingan sa DXDC, mga nindot ko mga drama. Ayan. So mga kasama mo to si Tatay Geldijo Barrera. Dari sa Seaside 2, Matina Playa ng itong siyudad sa Davao. Ay alam mo pagwala sa paglaom kay napatay mga atuon nga mga barangay. Basing ka muna po yung matimingan. Anyway mga kasama, kauban na to kinatibuk ang pwersa sa RMN DXDC Davao. Kini si Radyoman Joel Bray, tatak, RMN! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.